Sa adlong Domingo no, Nobyembre 16, 2025 mga igsunan niata diri sa Ubayon mga igsunan, Barangay Ubayon. Padung ko magpa-korte o magpa-gupit mga igsunan sa buhok. O milabay ko ring karaan nga puso na mo sa una no. Mo bomba ko na kung muagas ba, muragwa muagas man dugay kaayo. Okay, mo padayon ta sa ako ang barber no, si Idoy diri. Amo ni ang dalan padung sa ilang balay o yang balay na ni mga igsunan abot na wait may tao maprosita sa unahan kay igsunan. Okay dili ta og nindot magbalay si Idoy no. Barbero na ako ni mga igsunan og sikap nga barbero diri sa amuha mga igsunan diri ta sa ilang balay no. Yang tatay yang isuon ning bahay ni Barudog og ni Tikadong mga malindot og bahay ni sila no. Panday. Klaro gini, Cagayan de Oro. Cagayan de Oro. Cagayan de Oro. Kadingan-dingan na mianing. Wan. Kita YouTube. gi kon sa una. Asa? Magbuwang po ko nimo eh. Magbuwang po ko Dili nimo. mo di karon day. 62 na ko. Saka isa ra ka tuig. 62 man ko. Natawo mo ko sa 63. Sa 64 man ko. Kamu si Brad Magwang asa to? Pablo. Pablo mga. mas Pablo. Manghod. Ana yun, Pablo des Pablo. Pablo. Nasa ka puto ni? Pero pabuntag. Doy? Nga naman? Nabatay itong magwang tatay lagi. Kinsa man? Kato si Kuan? Naam to na post mo to? Oo, napusin ito. Nakita niyo mo to? Huwag mo to namatay. Sa guday? Sirit ko diri. Ha? Yung sirit ko diri. Ikaw rin sa? Kuresa. Awa ka mag-service ka? Kuan na ka? Dito siya sa gibilin ho sa kuan gi. Nag-rent akar ko. Magaling takar ka? Nagibilin ko na Adyo disi. ka, adyo kanal kay akin kay. Malipay ba nagsuon mo ulit eh? Ha? Oo. Nagsuon nga siya. Ano yung pagkasin sa pwede? Kuan. Mabuhay, adyo maginhawa. Doy, mabuhay. Adyo mo na, igang. Adyo na, musamot ka igang, okay ligo. Adyo maginhawa kay. Amo ni si Doy no, ang akong barbero. Mayo kay naabtan ako, may mamlakaw kay naman siya igsuon na niabot ikan sa Cagayan de Oro City. Kay namatyan sila guyuan no. Salamat ko nga naabtan ako og pa dali po kan saliat po og pakorte. Labon wala pa sila moadto sa namatyan no, magigsuonan og magpasalamat ko nga naabtan gyud ako. Kay taas ako buhok. O maayo pod nga timing po nga nagkita mi siyang igsuon no gikan sa Cagayan de Oro City. Si Juvenal Monteros no, vlogger po na siya sa YouTube ug sa Reels. Og daghang salamat na yung adlaw katong tanan. Bye.